aron mabag-o ang kasing-kasing. Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 26. Hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing, ug ang usa ka bag-ong espiritu igabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod, ug hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Sa dihang si Jesus naghisgot sa bag-ong kasing-kasing, iyang gipasabot ang hunahuna, ang kinabuhi, ang tibuok nga pagkatawo. Ang pagbaton o pagbag-o sa kasing-kasing mao ang pagtangtang sa mga pagbati gikan sa kalibutan ug ihigot kini kang Kristo. Ang pagbaton og bag-ong kasing-kasing mao ang pagbaton og bag-ong hunahuna, bag-ong katuyuan, bag-ong motibo. Unsa ang ilhanan sa usa ka bag-ong kasing-kasing? Usa ka na bag-o nga kinabuhi. Adunay adlaw-adlaw, inuras nga pagkamatay sa kahakog o karbo. Ang mga gana ug mga pagbati nga nagasinggit alang sa pagpatuyang, nagyatak sa pangatarungan ug sa konsensya. Kini mao ang mapintas nga buhat ni Satanas ug siya sa kanunay nagahimo sa labing determinado nga mga paningkamot sa pagpalig-on sa mga talikala diin iyang gigapos ang iyang mga biktima. Kadtong sa tibok nilang kinabuhi, nagpatuyang sa sayop nga mga batasan, wala kanunay makaamgo sa panginahanglan sa usa ka kausaban. Himoa nga ang konsensya mapukaw ug daghan ang makuha. Walay lain gawas sa grasya sa Dios ang makakabig ug makapakabig sa kasing-kasing. Dinhi lamang ang mga ulipon sa kustombre makaangkon og gahom sa pagbugto sa mga gapos nga nagbugkos kanila. Ang nagpatuyang sa kaugalingon kinahanglan nga matultulan sa pagtan-aw ug pagbati nga ang usa ka dakong moral nga pagbag-o gikinahanglan kun ilang matuman ang mga pag-angkon sa Dios ng balaod. Ang templo sa kalag nahugawan ug ang Dios nagtawag kanila sa pagpukaw ug sa pagpaningkamot sa tibok nilang kusog sa pagbawi sa hinatag sa Dios nga pagkatawo nga gisakripisyo pinaagi sa pagpatuyang sa sala. O unsa nga silaw sa kalumo ug katahom ang misidlak sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa atong manuluwas. Unsa katamis ang midagayday gikan sa iyang presensya. Ang sama nga espiritu ipadayag sa iyang mga anak kadtong nagapuyo uban kang Kristo pagalibutan sa usa ka Dios nun nga kahimtang. Ang ilang maputi nga bisti sa kaputli mahumot sa pahumot gikan sa tanaman sa Ginoo. Ang ilang mga nawong mudan-ag sa kahayag gikan sa iyaha, mudan-ag sa dalan alang sa pagkapandol ug kakapoy nga mga tiil. Walay tawo nga adunay tinuod nga mithi sa kun unsa ang naglangkob sa usa ka hingpit nga kinaiya, ang mapakya sa pagpakita sa simpatiya ug kalumo ni Kristo. Ang impluwensya sa grasya mao ang pagpahumok sa kasing-kasing, ang pagdalisay ug ang pagputli sa mga pagbati nga maghatag og usa ka na tawo sa langit nga kalan-on ug pagbati sa kaangayan.